Kini ang Atraka Balita 943. Padayon karon ang buhatan ni Sikan District Congressman Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria sa lungsod Pamplona nga mo ang mga ayuda para sa kabus nga katawhan ang nahinanglan og tabang. Matod pa ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino nga bisan Sabado o Domingo mag-akatar gyapon sila sa katawhan sa lungsod Pamplona aron sa paghatag og serbisyo ilabi kining ayuda sa tambal og mga cash assistance. Taysay pa ni Councilor Tolentino nga gikan sa adlaw nga Lunes hangtod adlaw nga Domingo abre ang buhatan ni Congressman Segarbaria sa lungsod Pamplona gani tungod kay opening sa klase. Nagdawat na usab sila sa mo avail sa iskalar sa mga tinun-an. Ani ang pamahayag ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Local. O kanunay ragid gyapon sir, everyday aduna tay mga bisita nga gi-entertain sa atong opisina diri sa Pamplona, pinaagi sa pagpanghatag og libreng tambal unya karon kay opening naman sad sa klase aduna na sad tay mga nadawat nga mga applicants for scholarship sa atong mga college students unya. Of course, naasay mga yugtabang for kanang sa burial assistance, sa hospital assistance o cash assistance nato. Ang kanunay ragid gyapon na sir kay abri man ta Monday to Sunday wala tay panahon nga sirado ta, even weekends nara jud tay tawo nga naka-assign, although dili ta ka-transact sa DSWD o sa opisina ni Congressman kung Sabadog Domingo, pero mudawat ra gyapon tag naay muduol in kaso, pero ato ra na siyang i-move og Monday ang ato ang transaction. Kini ang Atraka Balita 943. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.